kayong adlaw, magbuhat kita karon og sinamak. Measuring cup. Kini ginagamit sa pagsukod sa mga uga nga materyales sama sa asukal, asin, o uban pa. Measuring spoon. Kini ginagamit sa pagsukod sa mga basa o uga na materyales ubos sa 1/4 cup. Measuring glass. Kini ginagamit sa pagsukod sa mga basa nga materyales sama sa tubig. Gravy ladle. Kini ginagamit sa pagtransfer o pagbubo sa liquid nga materyales sa imuhang garapon o sa imuhang kaserola o mga mixing bowl. Wooden ladle. Kini ang ginagamit pag-ukay sa mga materyales. Saucepan. Diri ginaluto ang mga solution o mga sauce nga gamitunon sa produkto. Funnel. Kini ginagamit sa pagbutang sa mga garapon para inigbubo sa mga liquid nga materyales dili basta-basta mayabo. Scooper. Kini ginagamit sa pag-scoop sa imuhang mga materyales. Utility tray. Kini ginagamit sa pagbutang sa mga materyales o sa pagbutang sa mga gamit bahin sa produkto na imong buhaton. Utility dish. Diri ipangsulod o ipangbutang ang mga gagmay na mga materyales sama sa asin, asukal o uban pa. Utility bowl. Kini ginagamit nga butanganan sa mga daghan nga sinukod nga mga materyales sama sa tubig, asin o uban pa. Mixing bowl. Diri isagol ang imong mga materyales. Spatula. Kini ginagamit sa pagkalis o pag-level off sa imuhang materyales. Ang pagsukod sa mga uga na materyales gamit ang measuring cup. Una, iprepara ang tanang gamitunon. Ikaduha, ibutang ang measuring cup sa patag na lugar o sa plato. Ikatulo, i-scoop ang uga nga materyales ug ibubo sa measuring cup. Ikaupat, kalison ang measuring cup para mapantay kini. Pahinumdom, ayaw isansan ang materyales. Ayaw i-scoop diretso. Ang pagsukod sa mga uga na materyales gamit ang measuring spoon. Una, iprepara ang tanang gamitunon. Ikaduha, gunitan ang measuring spoon. Ikatulo, i-scoop ang mga materyales gamit ang kutsara ug ibubo kini sa measuring spoon. Ikaupat, kalison ang measuring spoon gamit ang spatula. Ang pagsukod sa mga basa na materyales gamit ang measuring glass. Una, iprepara ang tanang gamitunon. Ikaduha, ibutang ang measuring glass sa patag na lugar. Ikatulo, ibubo ang tubig sa measuring glass. Ikaupat, kinahanglan ang imong tan-aon para sa sumbanan sa sukod kanang gitawag na low meniscus o eye level lamang. Pahinumdom, ayaw guniti o isaka ang measuring cup samtang ginabubuan kini. Mao kini ang mga sagol. Duha ka tasa nga suka. 1/4 tasa nga luya. 1/4 tasa nga sili. Ug 1/4 tasa nga ahos. Mao kini ang mga proseso. Una, sukaton daan ang tanan nga gamitunon na sagol sa pagluto. Ikaduha,
Hiwaon ug pataas ang luya ug ahos. Ikatulo, i-arrange ang luya, ahos ug sili sa garapon. Ug isagol ang suka. Ug ikaupat, isil ug ilabel.